Asa mo tong bayan ay basta manggaya? Boss, kasi ganahan ka ba? Tagpila mo po na. Turoy man eh. Gani, tagpila man na. Gani, baligya ko ni. O gani, tagpila gani. Ano sa manimuhaan eh? Ano sa mga pili lang. Nakatay ko Andre. Ventilizer hour. Hindi mo Half hour ay mong makita. Pero gwapo niyo. Naputay ko Andre. Octagonal hour. Naputay ko Andre. Gold, semi-gold, and particularly silver. Ganahan ka ba? Pa, ano ta? Suroy ba yan eh? Gani, tagpila. Baligya. Baligya. Papili at tabi. Op, natay ko Andre. Explain sa ako sa mga basig sa imong klaseng ganahan. Natay silver, octagonal, half hour ay mong makita. Natay black beauty. Tanang oras ay mong makita, label na siya. Tapos tay semi-gold o semi-silver. Ang oras ani round robin na siya. Papili daw ta? Sige. Pero gwapo niyo. Ano siya, nagkantidad lang na og 29,000. Nasa iko no? Kumpas? Oh, nana sa kumpas. Ang tubig ka na, di na yun na mahubas. Waterproof ni? Waterproof na and water resistant of the year. Gwapo no kay silver ba? Gani. Boss, kani ako murag nindot ba oh? Sige. Mao man ka na mong napilian. 29,000. Ano ba day boss oy? Ito boss ako sige palit na. Dili guro na. Boss! Zia, ali diri Zia, ayaw diha. Ali diri kaling ko do. Diri. Asa gidaganan man ko. Pero kung mahalin ng duha, bawi ra gyapon ko. Paskin palitan ni sunahan. May hapon. Ako'y baligya kuan ba mga watch. Sir, unsay watch? Ay kuan ba kanang hour ba? Number of hours. Kani yung baligya. Sir, unsay watch? Relo man na. Ay sige dam relo para magkasinabot ta. Basin ganang ka mapalit natay black belt oh. Tanang oras makita na po tayo semi-silver o semi-gold. Round robin na siya. Sir, unsay round rubig? Ay, ang rotation na dam, lapos ba? Hindi, abot dire sa 60. Bular ko siya, 61, 62, 63, 64. Anto na siya, 1,000 watts. Sir, pila po ni siya, sir? Ay, kana siya ma'am, marag mahal-mahal yun na siya, ma'am. Nana siya sa mga 39,000 and 125 centavos. Kamahal man day ani, oy. Ma'am, sayang kayo, i-abil ni. Lifetime na kadiligot mo na ani. Lifetime na ni magamit sa in case of emergency. Sayang kay ma'am, 39,000 ra. Mahal kayo, sir, oy. Pero sige, kuwaon ko ni. Sakto ra gid kay sir. Nindot kayo, oh. Dam, kuha na dam. Kuha na. Idam, kuha na dam. Ay, sir, kasi mamalit na siya, oh. Kisa man? Kaniyo na si Muluyo. Ay, tapila ni sir. Sir, bitaw sir. Pareha ka ma'am sir. Nagikuha niya. Barato na siya? Barato na na. Pila. Ang kato ka ma'am, mo yun yung kinalasan mahal-mahal. Oh, pila. Kay 39,000 ba ito dam? 39,000? Dam! Isa. Asa ka ba? Sir. Sir, ay nagdagang sir kay palitong ko na. Ang akong rin no ba? Ay pasagday na to sir, basta kana palitong ko na. Sir, pasagday 39,000 pasagdan? Ay lagi sir, palitong ko na. Tapila man na. Kani, mahal-mahal yun eh. 59. Ako kabarato na anak. 59,000. Sisiro na sa akong kwarta. Sok na daw, basi dili kay ko sa mo ha. Brand nyo ni? Gold ni? Brand nyo kayo na. Sa Rolex? 10,000 watts na. Masa ni pagsira? Ano, i-cover ni mo ang iyong photographer. Wala kasi ay nagpalit si mo sir. 59,000. Mayo pa bukton ako sir. Amot Ha? lang ka diri. Masa man? Bukton ako to nagkuan si mo katong nagtikas si mo relo ba? Katong Nikon, babae? O bukton ako. Baliw ko, Balik lang ko diri. Sige, diri to, Oh, sige. Pahutan lang ko diri ha. Sige, diri Oh to, sige sige. sige. Diya to ni Agi. Daliin, town. Asa sila? Ay lugaya mo ka diskarte ba? Ron, makadiskarte ka, wow. Kita kang Jimmy? Mo ha? Gold sir, gold. Ah silver ako. Pati ako nang inyo ay ako gold do Rolex tirada ba? Jim, okay ra kung diskarte ka niya? Ha? Okay ka kung Gold diskarte? diskarte pati mo hinaan mo hapit pagka sakpan no tanaw ko. Ba? No? Di ko kulo tanaw ko sa orasan eh. Sa orasan. Kani ba sa orasan, hindi man ko kabaluan eh. Ako po di po ko kulo naman eh. Mo. Outro po di kabalo.